Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Gihuna-huna o gitimbang-timbang ko pag-ayo. Kunwa ba ko'y mga tao nga nayatakan sa akong pagpanerbisyo? Kung kinsa mga taong posibleng mohimo neto. Pero Elaine, wagit ko'y nahuna-hunaan. Tungod kay nag-amping ko sa akong trabaho. Ug nagtuman ko sa mga balaod nga akong gipatuman. Ug unsay koneksyon ni Robert diha? Ha, Rian? Murag hisabtan kong nalain ka sa akong gisulti nimo. Tungod kay nasabot kong imposible ang tanan mong gisulti, Rian. Unsa? Yes. Sorry, but... Kun mo, unsa pa day tuod kapuslanan sa akong pagpakisulti nimo, bahin ni ini. Kay bisan unsa naman lang ang imong gipanulti batok ni Robert. Mao ba? I'm so very sorry, Rian. But, nagkaila ko ni Robert. I know him more than you. Sorry. But anyway, gusto kong masayro itong gihisgutan ni mong bahin sa Berdugo. What for? Unsay imong ikasulti kung nganong... I mean... Kung nganong may mga armadong tao nga misakmit sa mga hulagway sa Berdugo. O kung nganong lakip ang imong computer, ila usab nga gigupa. Ang ngayon pa ba kung masulti ni mo ni anak? Di naman tingali. Rian, please. Please. Nasabot kong sirado ng imong huna-huna. Sa bisan unsa nga akong ipanulti. So I have decided nga tapuso na lang nato ning atong panagsulti, Elaine. Sabton ko bang nalain ka sa akong gipanulti? Nga nahiubos ka na ko kay maybe... Gisabot ni mong milaban ko ni Robert? Wa ko malaban ni Robert. Ang ako lang nga gipasabot ko ikaw nga imposible ang imong mga gipanulti. Buot ni mong ipamugos ang paglink ni Robert sa nahitabo ni Jan. Rian? Sorry kaayo. Rian, ayaw lainan sa pagsabot ang akong gisulti. Hinaot nga hisabtan ko nimo. Dili maayo nga mga kusar kita sa tao nga wa tay mga ebidensya. Dili pa. Nasayod ka, anak, kay pulis ka. You know, Elaine, you're insulting me. Rian? Yes. That's true. Nganong mulimod man ko nimo. After all these things, after all the dangers, the risk. Rian, paminawa ko. Enough, Elaine. Enough. Ayaw sabta nga gimahayan ta ka sa tanan kong gibuhat. I mean, dili man tingali sa pagtabang nimo. Sa pagtuman ko usab sa akong katungdanan. Kawang lagdayan tanan. Wa ko nimo hisabti, Rian. Nakasabot ko nimo. Yes. Nakasabot kay ko nimo, Elaine. But, Rian... Rian, hatagi ko kayon nga makapasabot nimo. Never mind. Never mind. Well, you have my number. Kung magkinahanglan ka na ako, you can call me up. Okay? Og usbo na ako. I'm so sorry. Og kalimti na lang ang tanan akong ipanulti nimo, Elaine. Rian... Naibaw kong naiubos siya na ako. Masabot sa iyong mga sinultihan and expressions. But, mulimot lang siya. I'm sorry, Rian. But naibaw kong dili makahimo si Robert og dautan nga to ni Chan. Dili yun.
nakasiguro ko, ana. Tawagan ko ka si Robert. Ug, akong pasabton nga nga namugos si Rian nga mugawa sa ospital. Gi-off man din akong cellphone kanina sa among panagsulti ni Rian. Aron dili mi madisturbo. Akong i-on pagbalik. Nias akong bag, akong kuhaon. Naon. Nung, sa downtown lang unya ko binaog ni imong taxi. Yes, ma'am. God, hinaot nga hisabtan ko ni Rian. Pero dili maayo ang yang gipanulti batok ni Robert. Although miingon siya nga wa siya mangusar ni Robert. But, may mitawag. Si Robert. Hello, Robert? Elaine, I'm worried about you. Ha? Ngano? Ganihara kay kung sige kontak sa imong cell, but you're unreachable. Unattended ka. Bitaw, Robert. Mao pa da ituod ang akong pag-turn on sa akong unit. Mo ba? Yes. Nag-uban mo ni Rian karon? Wa. Kuan, nangayog dispensa si Rian nimo nga migawa siya sa ospital. That's my point. Unsa may nitabo niya, nga lain naman sab ning higayon nga migawa siya sa ospital. Mura pag nahadlok siya nako. Ha? I don't know what's the reason. Nibaw ka ba, Elaine, kung ngano? Ha, Elaine? Unsay... Nganong mahadlok man siya nimo? Ang akong giingon nga mura siya o nahadlok nako, dili ba? Sa imong paminaw. Unsa may iyang kahadlokan nimo? Mao gani. Mao nang nibuong ko nganong wa siya mo paybaw nako, nga mobiya lang dayon siya sa ospital. Ikaduha na ning higayon. I thought na ibaw ka sa reason kung nganong iya ni gibuhat. Kay gibiyaan taman mong duha nga nagsulti, remember? Nagsakay ko og taxi, Robert. Magsulti lang unya ta og tarong. Sorry. I understand. Mutawan ko nimo kung muadto ko sa imong gipuyan. Ha? Kana kung mahimo. Kuan. But anyway, bitaw, bisan wa ka musulti, o nakadayo ko nimo, Elaine. Diliton maayo nga muadto ko sa imong gipuyan. Nga ikaw ra usa dito. Unsa niya ikasulti sa mga tao nga makakita nako nga muadto dito. Mahimo tang makita niya. Maybe sa restaurant or asang gusto nimo nga kana pang way Malaysia nga makita ang mga tao. Kuan. Tingali ha, kasama ni Rian. Mura ka sa mahadlok nako. Gilaan siguro ko kitsura nga kadlok ka. Di ba? Mutuwag lang unya ko nimo, ha? Okay. Bye, Elaine. Bye. Maunay akong gimin ni Rian. Taas kaayo ang respect ni Robert nako. Maungad akong sayop ang mga huna-huna ni Rian batok niya. Exaggerated ra kayo siya sa iyang mga analysis. Pero dili sa mahimo nga kung unsay ang gisulti nako, akong isulti ni Robert. Ang pinaka-importante ra nakong tuyo ni Rian, maura gid ang bahin sa Pertugo. Kana, ugwa nilain pa. Makalibog ni Celine. May mga higayon nga gusto siyang mulikay ni Robert. Apan sa bahin sa akong mga pangagpas nga may kalabutan si Robert sa naitabo ni John Milcar. Dili siya mamati. Hinoon. Nagasabot gid ko niya ni anang bahina. Way laing misimpatiya niya, sukad pa sa una. Bisan sa wa pa mi magkaila. Apan kon i-open lang niya ang iyang huna-huna sa bisan unsa nga possibilities. Wa man untay mawa niya.
Sa laing bahin. May punto sab siya. Sa laing bahin. Haay naman kakaroon sila si Jumbo katong iyang higala. Sayang kayong higayon. Nauwahi ko. Wa na nako silang apti. Gikuha sila og mga armadong tao. Matod pa ni Mandat. Nga hilom kong gihimong informer dito. Gusto. Adtuon ko si Mandat siyang gipuyan. Mamasin kung doon ay makuhang dugang investigasyon. Bahin nila ni Jumbo. Kay dili ko nagit makontak ang iyang number. Basin may nahibawaan siya laing number ni ini. Abi ni mo, Ma'am Ria, no, ha? Gikuyawan, bayati ko sa imong sekretong gipapuat na ako, ay. Magsakol ko na nga akong gibate atos pagpaniit kung unsay mga lakaw nila ni Jumbo o katong Brando. Huwag yun kailang number nila ni Jumbo Mandat. Wala na ba gayod? Abi ni mo na, ha? Gini nga ako na baya yung kong Joms, ay. Nakalike naman lang ko niya og ahat good, ay. Ha? Nga nung naahat pan? Alang-alang. Si Brando man unta ang akong crush. Parehas ba si Ruplano nga na-crush, eh? Patay gid kayo ko niya unta, ay. Pero wala man madani sa akong biyute. Mura mo to siya dili maibog og papay, oy. Mandat, paninguha nga makontak nimo si Jumbo. O pahinumdumi siya. Katong yang giingon nimo kaniba nga gusto siyang magpatabang nimo. Tungod kay nagduda gid ko ni ato. Bitaw, oy. Hala no, nausab man ko to niyang una-una, God. Kay mura ba siya nahadlok? Tungod kay nagtuo ko nga may lawom gyud nga hinungdan nga nung ingon ni atong kahimtang og gibati ni Jumbo Mandat. Unsa man ka, Ma'am Rian? Di pa ta makakonclude ni Ana Mandat. Kinahanglan pa ta og igong mga investigasyon. Mga basihan, una pa ta mo conclude ni Ana. Basta ha, tumana lang ang akong gisugo nimo. Awan sa man, kana akong gihatag nimo, okay ra na? Why? Okay ra ni Ma'am, oy. Kadako na gani ini, ha? Tibuok 1,000. Gamay ra na, pero dili na suhol ha, Mandat. Ako na mga pahalipay o pasalamat nimo sa imong pagtabang nako. Pero, Dat, ato-ato ra ni ha. O kinahanglang way laing mahibaw ni ini, ha ba? Ay, oh, Ma'am Rian. No problem. Kung mahimutangan ako na huna atong igsusulti ni Rian, unta nga rin ako. Bahin sa perdo ko. Uwa niya kinikilahos og sulti. Diyang mipasabot ko niya nga dili angayan nga ako sa si Robert. Kay, way sama ang kasuod nila ni Chan. Uwa gyud. Nakasaksi ko ini. Daghang mga hikayon. Pero ang mga hulagway sa perdo ko. Nganong gisakmit ni sa mga armadong tao. Ug nganong lakip ang computer ni Rian, ila man usab nagikuba. Unsay ilang katuyuan ini? Nganong ila kinikibuhat? Ako kang sultihan si Robert bahin ini. Husto, ako siyang sayran ini. May mitawag. Si Robert. Hello, Robert? Hello, Elaine? Huwag mo lagi kang tawag na ko. Ha? Sorry. Nalimot na ituod ko. Magkita ta. Okay. Kay may importante sab ko nga pakiseran og ipangutana nimo. Okay. Asa ang imong gustong magkita ta, Elaine? Pwede sa restaurant. Asa nga restaurant? Kalit. Tingali day kung may buong ka. Tingali mahadlok ka. Nga may mga tao diha dool sa imong gipuyan. Ha? Unsay buot nimong ipasabot? Naniguro ko, Elaine. May mga tao kong gipabantay nimo. Unsa? Uy, nga naman. Tugod ato ni tabo ninyo ni Rian sa iyong gipuyan. Dili ko makatugot nga may tabo pa to. Uwa na lang unta na nimo buhata, Robert. Mga ikugsuri nimo kung na-offended kay ni. But I have to make sure nga safe ka. Kay mao ni akong gisaad sa akong kaugalingon para ni John nga suod kong higala.
nga bisan unsay may tabo, bantayan tagid ka. Kay alang nako, mas maayo pang na ako may maanaa sa peligro. Di ilang ikaw, Elaine. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!